Hi mga wang! Welcome sa akong short vlog. Correct! Ang nanakay Migje, padulong sa cheat time to real ranch. Niabot na gid mi dire sa cheat time nga nag-jeep. Kay walay pang taxi para tipid-tipid. Correct! Og naghilas-hilas na mi dire nga sign. Nag-order na dayon kog daghan kaayo. Gibili na mo ang mga chinilas nga walay brush kay ulaw kay hugaw kaay sa katanan, interpagid siya. While nagpaabot mi sa among mga orders, so nagdula-dula sa sila kay gipil sa nila ang cheat time kaya sangindot sa ambiance. Nagilas-silas og naglailahi na sila kuan room or tables, o di ba? So diri na side kay nagpa-game sa ako kay para malingaw ang mga bata kay murag 30 minutes pa bago maabot ang among order. So sila lang jud akong kalipay kay unsaon taman dili man ta makaanak kay baog ta. Charot, bayot di ay makaanak pero not sure. Ay, correct! Naghinahinay, nag-abot ang among order mo nang lipay na kay sila. Ayan na! Correct! Naabot na jud ang among mga lamian nga order pastang daghana. So, lipay na kay smile na kay sila kay mga una taod-taod. So, sabihin sa itong pag-ampo para mabusog yun ta sa grasya sa Ginoo. So, mauna, sugdan na ang gubot sa pagkaon. Nagbinirahay na silang tanan. Correct. Punit lang mo, punit lang. Oo, sige. Correct! Kain lang ng kain. Kurambos lang ng kurambos. Kay pinagsarata makakwarta maunang kurambos. Unggid na to. Kaon lang sa kaon. Kay gibutang sa Biblia. Napainumin ang nauuhaw. Pakainin ang matatakaw. Charat! Charat lang. Oh, diba? Happy kay sila. So, syempre, mukhaon po go together with my chares. Correct! Shubi-shubi! Kain ng kain! Ay. Sige, fast forward lang na ako para madali ang exposure. Ay na! Correct! So, pizza time na po kami. Kaya nabusog na sila sa kanon. So, nanami sa burger o sa french fries. Hala ka! Correct! Murag na agian og bagyo. Basa kaon ang hisgutan. Hawan tanan. And I thank you! Correct! Diba? With smile pa si Yani. Puli na mi diri nga side. Oh, diba? Nanguli mi nga na smile sa among mga alingag-ngag ug sa amo ang baba. Thank you so much sa cheat time, sa pa-discount. Og nibalik na migsakay sa jeep, correct. Kay wala lagi pang taxi kay nagtipid kay dako ang bill sa cheat time. Thank you so much.